Sa unang pagbasa, ang atong tan-aw dinhi ang kinabuhi ni Propeta Jeremias. Nahimo siyang kaaway sa katauhan sa Dios, pero giwarningan siya sa Ginoo nga ayaw lag kahibong nga di sila maminaw kay ako ning gihimong tig-a ang ilang kasing-kasing kay wa naman sila magsunod sa ako mga pulong. Ang gisunod nila ang ila manoong tig-a nga mga kasing-kasing o kunahuna. Kani reality ni siya nga masugamak ang usa ka tawo nga sinugo sa Ginoo. Kay kanigong kalibutan giharian man gud ni siya sa yawa. Gingharian ni sa yawa ang kalibutan niya kay gingharian mas yawa. Ang yawa gyud mo'y hawd dinhi. Nya kinsa to'y magtuga-tuga pagluwas og mga tao, maigo gid ta sa pagsalikway, sa pagdumot o kining gitawag nato bag pagbutang-butang, ma-misunderstood ta. Pero nagpabilin ang hangyo sa Ginoo nga matud pastubag nato sa Salmo nga kung makadungog kita karon sa iyang tingog, dili nato patig-ahon ang atong kasing-kasing. So kini ang katig-as kasing-kasing is a choice. Nya, kumusta man taron ani? Kamo dihang nagsimba, kitang nagsimba sa Ginoo, kumusta man atong kasing-kasing? Tig-a pa ba o malumo na, abli na? Naghatag na batag higayon sa pulong sa Ginoo nga mabati nato o ato hinong supo-supuhon. Para din sa tong ebanghelyo. Si Kristo dili lang pulong, apil ng iyang buhat, iyang gipakita nga ang amang nga giyawaan na ayo. Nga pagkaayo na sa amang kay gipapahawa ni Kristo ang yawa, himuan hinon siya istorya sa mga Pariseo o sa mga leaders dito sa sinagoga nga ang iyang gigamit ana ang gahom rasad sa yawa. Murabag si Kristo gibilittle sa in English kana bang gipakaubos kayo ba nga mura siya og naggamit hinoon og gahom sa yawa aron pagpapahawa sa yawa. Pero may jud kayo si Kristo. He is full of wisdom because He is the wisdom of God. Iya rasang gigamit ang ilang argumento. Ingos Kristo, kung ang usa ka nasod mag-unay away, malusno gina. Kung ang usa ka gingharian mag-unay away, malusno gina. Kung ang panimalay mag-unay away, malusno gina. Kani nindot kani nga teaching ni Jesus ba? Ingon siya, ang gingharian ni Satanas ug mag-unay silag away, unsaon man paglungtad, pasabot makatugot ba di ay ang yawa, nga ang isig kayawa niya mukuan niya, mukontra. Mula gipresentar ni Kristo mga igsoon nga kini sa di ang mga yawa, united sad ni sila, nagkahiusa sad, baduna sad na sila unity, nya mas united na sila kay kanato, nga mga dili yawa. Ambot kamo sa inyong balay united ba mo mga yawan-on man ko, united mo basig yawan-on mo. So kini ang unity usahay di sa takaingon nga Dios non gina kay naa nagkahiusa sila para na mga drug lords o nagkahiusa, ang mga manuyupay magkahiusa pud na, ang mga ISIS naghiusa pud na sila, pero ang ilang mga tumong pulos-pulos gyud mga sala, yawan-on kaayo. So karon unsa may gusto ni Kristo, makailaon ta unsa ang makapapahawa og yawa. Ug unsa may makapapahawa og yawa, matud pa ni Kristo, ang gahom sa Dios, ang paghari sa Dios. Kana din atong moingon ta nga moabot kanamo ang imong gingharian. Usa day ana ka meaning kanang sa atong amahan namo ba? Ang usa day anang meaning nga hinginlan unta nimo ang yawa di anako.
kuno be, ingna kuno nang imurong tupad diha, ingna kuno nga napakayawa diha, o gingharian na banas Ginoong na animo. Sa maroy naas imong kasing-kasing, yawa pa o gingharian sa Ginoo. Kay kanindot unta kon moabot ang gingharian sa Dios. Matod pa ni Kristo, kung nakapapahawa ko sa yawa, nagpasabot kini nga niabot na ang gingharian sa Dios. Pero matod pa niya, dinhis kalibutan, ang paghari sa Ginoo is a choice. Ingon siya, ang dili dapig kanako, batok kanako. Ang dili mutabang kanako sa pagtigom, pasabot, pag-unite, isip gingharian sa Dios, nagpatibulaag. So ang yawa, ang mga demonyo, united. Pero ang ilang ihatag sa katilingban, divisions. Divisions. Na united sila to divide and to destroy the community. Pero ang mga hinanib sa Ginoo united sad, pero ang ilang unity mo-attract og unity sa tibuok katawhan. Muna ang challenge karon. Nabi tay nagpatambag nako, ingon sila nga, Father, nayasawa ba? Nagpatambag nako, wa sila'y anak niya, ang iyang bana nangabit niya, nakaanak pag yun. Karon kuno ang iyang pangutana, ako ba ning buwagan nga wa naman siya nga magtagad nako o akong unungan? Ug kamo pa ato sa may inyong tubag. Wa naman gyud. Wala naman kita. Wala na may paki. Tuan naman gyud dito kay nalingaw sa kaysa dito kay nanagod si anak dito karing usawa may anak. Niya akong gipangutana, kinasal mo? Siya, kinasal pader. Nako, pagpakamatay para sa inyong kaminyoon. Ana. Nya mao nay imong pag-unong sa inyong kaminyoon. Kay ang inyong kaminyoon mao ang imong higugmaon. Dili lang ang imong bana. Kay kung nahigugma lang kas imong bana, karon imong bana tuan naman na mahigugma spikas, patay ang imong gugma. Pero higugmaon nimong inyong kaminyoon, maapil og higugma nimo ang bana. Tubag sa tiyan ako, wa naman pader, okay raman jud kay nako, gihigugma magid nako ang akong bana, gidawat magid nako siya, maglagot lang yung kabit usahay nako. Karon ang kuwang nimo, iapil na sa nang kabit og higugma, haron gid mo magkahiusa. Sakto ka to akong tambag. wa naman mo text na ako to akong gitiksan, mabot ka iya ba katong gituman. So mao na siya, mao bitang si Kristo, hasta kaaway iyang ipahigugma siya, love your enemies. Haron gyud magkahiusa kita. Love your enemies. Sige lang kag higugma na imong higala, apil imong enemies. Ya kini siya mao ni mo attract. Mao ni siya ang mo attract ba? Dili maka-create og competition, jealousy, divisions, wa na nang kompetensyahay. Mabitaroy ning donate nato dinhi, usas mga mi-donate, nipalit aning atong gipamaligya nga mga slots. Ingon din siya, kusog ba jud ko mutabang, Father, bisan gali diri sa among simbahan, mutabang mangyud ko. Nya kay napurma naman among simbahan, nanindot naman, stable naman among simbahan, anha na sad kumutabang sa imong simbahan. So, mura kana bang the sense of being one church? Nya layo ko guys siya, tuagod siya laing nasod unya ang ilang simbahan dito nga iyang gitabangan iyang tabang-tabangan, wana okay na. Nya pagkakita niya nga kita dinhi nang inahanglan, tabang sad siya dinhi, wa gyud siya kaanhi dinhi, dili ganay siya taga dinhi. So that is the power of God. Mo-attract siya og unity. Og kanindot unta nga ingon ani atong bation ba nga wala na bitay hindrance with regards to place, color, hastang atong emosyon dili na unta babag aron ta makighiusa, makighigugma sa uban. Mao man ni ang pulong sa Ginoo, mao man ni ang sugo sa Ginoo, mao sad ni ang tuburan sa grasyas Ginoo. Munang niingon ta diri nga kun karon makadungog mo siyang tingog,
ayaw patig-aha inyong kasing-kasing. Wa man gyud magsugo ang Ginoo nga, hala, pag linibakay mo diha, pag dinumtanay mo, pag dinautay mo, ang iya paghigugmaay, pagpasayloay, niya ang mubuhat ni ini, makabaton o gahom, makapakunsad sa gingharian sa Dios diha siyang kasing-kasing. O ang makunsaran sa gingharian sa Dios, mubunga po na siya ngadto sa uban. Muna ka na bitang mga anak na mga buangon kay tanan, kanang namoy mga anak nga 40 ka buangon. Ayaw mo pagsigig focus diha sa pag-usab ana ni magampo jud ko pa der, tabangi taong kog ampo nga mausab unta ning ako mga anak. Ako ana, di jud kay ko mo pabor ana. Sa may imong iampo nga ikaw mismo makapakunsad sa gingharian sa Dios diha nimo og kamauna kang mutuman sa sugo sa Ginoo kay kanang imong kinaiya nga Dios nun maunay mutakod ngadto sa imong anak. Kay sige gumugtipon das balay ang matakda na sa silingan nga ikaw mo may gakuyog, pero magsigi kag yaw-yaw nya imo gid siyang usbon, imo gid siya yung pugson nga mousab, imo pagid siyang sawayon kun moadto ngadto sa barkada na musamot na hinunang adto na no nas barkada magsigig kuyog, mahimo na hinunang layo kay nimo. Muna si Kristo may kuyog nato, gisaway siya, gisalikway siya, padayon lang yapon siya kuyog, hangtod yung nagipatay siya, ni saad lang yapon siya paghuman niya pagkabanhaw, I will be with you always until the end of time. Kana bang di gyud siya mahadlok, sige lang yung kuyog hangtod sa katapusang panahon. So kita kuyog-kuyog lang kita. Na kita din sa atong parokya, gikuyugan man ta din sa atong mga proyekto sa daghan kay mga kaigsuonan, atong mga online parishioners. So salamat kay ninyo mga online parishioners ha. Ang kuyog mo namo din ambot kadumdum baka mo aning among parokya. Di sad may kadumdum sa inyong lugar og diin mo gikan. Pero ang ako ra gyung madumduman nga mag-abot ta diha sa messenger og sa text. Pero nag-abot kita diha sa gingharian sa Dios, diha sa pagtuo, kuyog sa atong patron nga si San Vicente Ferrer, kuyog sa mahal nga Birhen Maria, kuyog sa atong manunobos nga si Kristo. O kining maong panagkuyog nato dinhi, mubunga ni magkita-kita lang ta didto niya sa gingharian sa Dios human dinhi. Munay gitawag sa atong text o kita-kits lang yata, no? Kita-kits. Sige, manindog na ta.